Namoy lisensya. Wala lagi sir. Nya unsa ka may to karon mag-ticket lang siguro ta. Ayaw lang po sir. Miskay wa may kita. Unsa may atong pamaagyan ni para magkasitol ta. Wagi may kwartay ka kuan. Diyan may kwarta. Unsa may gusto ninyo? Ticket or impound sa motor? Ayaw lang po sir. Kitan na lang mo nya 2,000 naman pud na. Kaya amo nang impound. Hindi mga impound. Wala may panginabuhian. Unsa na yung ibang kuha dia boss? Plastic. Ha? Plastic. Butilya. Nawadaan na ba ko kaldero sa balay? Ha? Nawadaan ko kaldero dito. Nawadaan ko kaldero alis sa mo be. Duha. Nawadaan na ba ko kaldero sa balay? Ha? Mandapitin nyo. Doon San Vicente. Awa. Kung kanto pa dito. Ha? Mga kabari na yung mga kuanda be. Na, mga butilya rin eh. Mga. Ano na. Isa ka man ninyo. Baligya. Moro na ninyo panginabuhi. Pila may halin ninyo anak tagadlaw. Usahay. 500 rag yun. Sa 500. Namoy lisensya. Wala lagi sir. Kuan, rehistro ng motor. Rehistro na tuas balay na pilin. Nya unsa man to karon? Wa mo yung mga lisensya, kun mo yung mga rehistro. Ay jud ko katawi kay patikitan ta mo karon. Kaaraman sa balay akong lisensya. Aw, kuan? Dapat inyo nang gilalawin ka sa biyahe mo. Gidala ninyo ba? Ha? Kaya nagbiyahe man mo. Oh, Yung sunod sir. mo yung mga lisensya. Sunod ako nandalon. Nya unsa ka man to karon? Mag-ticket lang siguro ta. Ayaw lang po sir. Miskay wa may kita. Ha? Ang iyo lang po. Unsa man kaning ako ra bay tao nga di mo pangyo. Unsa may atong pamaagyan ni para magkasitol ta? Wagi kuan sir. Ha? Walay. Wagi may kwartay ka kuan. Diyan may kwarta. Pamilyado mo. Oo. Yung sa may na to karon. Akong estudyante, 4 ka buok. Kung sa man to nimo. Bayaw. Bayaw to nimo pani adri ave. Anong ikaw ra may mo hangyo? Pani ato yung bayaw eh. Kay istorya ko. Yung sa may na to ron. Panginabuhi na lang yan ni amo po. Ha? Panginabuhi. Sige, papilion ta mo. Sa may gusto ninyo, ticket or impound sa motor? Ayaw lang po sir. Ha? Ayaw lang po. Dili na lang po. Ikitan na lang mo niya, 2,000 naman po na. Kaya amo nang impound, wala na may kargahan. Yun may kuan noon yun sir. Hindi mga impound, wala may panginabuhian. Wala na may panginabuhian. Ah, sige, tikitan na lang mo, wala yung problema ni. Mag-ticket lang ko ninyo. Amo tong ticket dapre. Kung ano ninyo, City Hall ha, bariyan ninyo ha. 2,000 within 3 days ha. 2,000 naman eh. Uwisan na mo. Ha? May lag makakita may kuan. Oo, wala yung ticket ninyo. Ay, salamat kay sir. Amere. Sorry dula. Salamat kay sir. Dula. Nandiyan to no? Oh. Pagkit sir. Wapa mo ipaniyad to? O, na inyo po paniyad to. Salamat Pagkaon na kay mo. sir. Pagkaon sa mo ha. Oh sir, salamat. Kaya para makarelax inyong lawas ha. Ang kanang inyong trabaho, rangal mo na. Oo. Ha? Rangal na. Kaya nang ginabuhi mo patas. Muna yung pinakadabis dia. No? Salamat yun kay sir. Wala yung problema. Ha? Kasi, nakahila ka. Mura makahila ka kay... Kay lakon yun ko sir, kay wala ang panginabuhian yun, may pound. Sorry ka dula. Dol, sorry juga kayo. Dol, sorry Salamat kayo. kay sir ha. O, wala yung problema. Salamat kay sir ha. Dol, amping mo ha. Oh. Amping mo ha. Sa inyong biyahe, padayon mo diha. Oh sir. Tana nga tagaan pa mo grasya ha. Dako inyong halin karong adlaw ha. Sige.